Na-shout out sa magandang umaga mga ka-farmers. Maayong buntag sa tanan. Niya na pud mi sa ika-16 nga Sabado mga ka-farmers. Unang-una magpasalamat kami sa Ginoo sa panahon sa among kusog, among ipasalamatan ang Ginoo. Bisan man sa among lakaw niya atong Huwebes nga medyo naglisod mi. Nanakit pa nga among lawas karon niya gyapon nanunghag gyapon sa bisag sa kalisod. Para lamang sa among agyanan. So daghan kadtong salamat sa nga niya karon nanungha ug sa katong wala manungha unta niya mo karon sunod pohon tabang-tabang ta sa para sa atong agyanan ato ra man pud ni. So ang atong konsehala di gihapon pero wa pa diri karon kay tuwa siya mo inaatasan nga magluto. Tuwa siya sa ibabaw. Meron og aron sinigang. Luktong ko kay ako sinigang ron. So karong Sabado ha. Ilong ribs. Wa mabakante gyapon di gyapon mi mga ka-farmers. Bisan arang kainit, lisod kayo. Init, suta. Ug sa tanan nga mga sponsor, daghan kayong salamat. Si konsyal na ang mag-usa-usa ninyo pag shout out kay di na memorya. Malaking tulong na para sa amin. Address. Please pa. No permanent address. Among kaon pa niyo to, nagyapon nag-sponsor. Sa among snack, among snack, nagyapon nag-sponsor sa simento. Pagtunong mo ito. Si konsyal na Rico Garleta. Mag-shout out sa inyo, mga ka-farmers. So, monitor lang mga ka-farmers. Hangtod sa kuan siguro maghapdi lang may mga karon mga ka-farmers, hapdi lang mga among kuan karon. Ang importante nga di gyapon may nakatrabaho gyapon may gamay. Kay medyo yung ang among mga lawas mga ka-farmers nanakit pa. Sentro ka do. Tungod sa among lakaw atong Huwebes. Sa team survey. Sa tanan nga mabutan ni kuan pag-share na lamang sa video nato mga kabarkadok. So daga kayong salamat labi na sa katong mag-share. Salamat kayo.